12 ka sachet sa gituang shabu ang nasakmit atol sa gipahigayong Greyhound operation sa Davao City Jail. Human nga nakadawat og report ang BJMP nga ginapaagi sa pagtulon ang droga aron masulod sa jail facility. Ani ang report ni Argel Relator. Sanglit makapilang higayon na nga napakyas ang pagpalusot og mga kontrabando pinaagi sa pagpalaman sa mga pagkaon og pagsuksok sa masiselang parte sa lawas. Nag-upgrade kuno ang estratehiya sa mga buot magpalusot og droga sa prisuhan. Nakaabot sa intelligence monitoring sa BJMP nga dunay gihapoy ginapalusot nga droga sulod sa Davao City Jail apan pinaagi na sa pagtulon sa sachet sa droga o ginabawas sa usa ka bag-o lang na commit nga person deprived of liberty. Desperate na yung ating mga PDL, especially kasi wala talagang supply na nakakapasok sa loob ng PEW sa ngayon. Sa Greyhound operation, 12 ka sachet sa gituhang shabu nga gibana-bana ang mubalor og 10,000 pesos ang nasakmit sa selda. Gilayong gipailawom sa drug test ang 44 ka mga PDL sa maong selda, diin upat kanila ang nagpositibo sa paggamit og illegal nga droga. Ang BJMP is proactive on our approach, especially on handling our newly committed PDL. Ina-isolate natin ito and at the same time talagang binibigyan pa nga natin ng kasi dati pinapasok lang sa masisirang parte ng katawan nila, ngayon talagang nilulunok na, so di natin talaga makita ito kasi wala tayong mga x-ray machines. Dugang kaso ang gifile batok sa 44 ka mga PDL. Dili na sab maka-avail og plea bargaining agreement o good conduct time allowance ang upat nga nagpositibo. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.